Hi mga yads! So we're here at Art Mall for the M Talent Production Celebrity Run. 7 12 game 我我的 Hi mga yads! Magsugod na ta. Ay, video day ni guys. So magsugod na mga yads ang dagat sa 6K. Hi mga yads! So ganun siya tagdagan mga yads. After 5 minutes. Tungish na ang yads. Tungish-ngish. Oh, see? Ang mga tungesh. Evidence. Hi mga yads! Nata sa turning point. Nadawat na natong gamhan ng marka. So, pabalik na mi. We're halfway through the race. Mga yads, yupak na may yads. Kinsa may gasugo naman. Para ni sa crispy pata o sa fried rice. Sa mo reward. Tara. So when you sweat, drink Pocari Sweat. Hydrate with Pocari Sweat. Yes mga yads, nag-abot ito sa finish line in 1 hour and 14 minutes. Adi ba bongga? Ay nag-birthday mga yads. Okay mo, i-check ang mga ilong. Okay ba ba? Okay ba mga ilong dira? Alive pa? Yes. Woo! Woo! Mga yads, ang linya namin karon para makaog free food. Sa aking mata magtapat. Hey baby, solo yun.
Hi, good morning. It's 4:30 in the morning. And we're going to SM Run. It's my first time. Kapit lang, besh. Yes. So, I didn't, 5 naman din, no? 5 naman din. Kasi, edit na to. It's 5 in the morning. And, salamat kay sa abog kuya.